Unsa bang radyo nga impamati sa internet? Of course, Bisdak Tambayan Radio FM. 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 Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang Bisdak Tambayan Radio FM. Plus, the official uplink from this location. Ankabar, Saudi Arabia. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit him. Hey, this is Rihanna. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Ladies and gentlemen. Yellow diamonds. Starships. Como dice mi tacanta, que empiece la fiesta. Sometimes I get a good feeling. Hardcore vibes that I run is. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, vai. Your one-stop for non-stop hit music. Bisdak Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ako palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Ayaw gagawin mo sa sabay sa atong radio station ang Bisdak Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Hindi sa buhay ng nag-ichara? No other one than DJ Boris from Ankabar, Saudi Arabia, or DJ host. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Ayaw gagawin mo sa sabay sa atong radio station ang Bisdak Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Tambayan, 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 online radio station mo. Ako palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Bisdak Tambayan Radio FM. The best sound around. Radio. Tay! Oh, bakit? Ang kulit-kulit mo naman. Tay! Buntis po ako! Tanga! Alam mo ikaw dun, tanggap ko yung pagiging bakla mo. Pero huwag mo akong ginagago, baka masuntok kita. Ay! Okay kayo! O siyempre, pasalamatan na ito mahingala, wala laing kundili ang Takoy Merchandise. Kaya ang Takoy Merchandise mahingala, nagbaligya kiniog mapuslang kay nga mga butang, maayong butang. Mga gamit mga hingala. Ha? Sama sa arinula ang gunitanan na sa sulod. Mapalit ni sa ilahang mahingala. Nindot kayo ni mong arinula mahingala, no? Mapalit usab sila mahingala ang mga RTWs nga mga barato lang.
Ha? Doon na lang mga factory defect pero gamay lang. Preaning ang heel na sa tubangan. Oy, karon ha, nagdaghan na kayo ng gawas karon nga mga cellphone. Mga cellphone mahigala. Ambot ning ano ng mga cellphone mahigala nga gikan man gyud ni sa gikuan man sa prutas ug sa mga gulay. Nay cellphone gikan og nay mga lain lagi mga prutas, mga prutas na apple, na cherry, karon na gulay kana na po'y upo. Pero mahingala kining cellphone nga ginama sa buhol. Ambot lang kung doon na pa ba'y makakuan ani, makalabaw pa ani mahingala. Kay kini triple SIM, ha? Tulo ka SIM ang masud ani. Mabuang lagi ka katong plakiro kayo, tagpaw. Oh, lain nga number, no? Tulo ka SIM. Unya kini mahingala doon na ni radio, doon na TV. Ha? Doon na pagay diplansa pagay ni mahingala. Diplansa ni kay muinit pa ang baterya ni, pwede na nimong maplansa. Sa imong buto. Ha? Unya kuyaw ni mahingala, kuyaw ni nga cellphone kay kung kawato ni, ha? Unya malayo ni sa taga mubuto ni mahingala. Ha? Oh, pwede pa ni himong detonator mahingala kung na kay pabuton, pwede ni. Labaw sa tanan mahingala, gamit kay kini mahingala nga cellphone. Kay kining cellphone na mahingala, kaya ni nga muguba og pamilya. Kini nga cellphone ginama sa buhol mahingala, gihingan lang kini og Nokia. Oh, Nokia mahingala, busa. Unsa pa may gipabot ninyo mapalit kini mahingala sa Takoy merchandise. Mapalit kini kung doon na mo'y kwarta. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Boris.
salisay. Tambal ni Inday, Taon sa si Inday. nahulog sa atabay. Nahulog Nagkunig ug bubog, unsang pupuga. bubog man kini sa gugma. Ang kang Inday mga saging wala mamunga kay ihangin kun wala pa da hangina kadako sa iyang bunga. Ang tangintay, mga kapahingas, kung masamba, kusog mo agas. Matunitay, ayaw kilabti, masuko ang may tangsi, ulahon ug dughan, ibantog, dili hidakpan, ugaling ay-ay, kay nasalikdan, sa lubi nga malayugan. Patubalari sa gugma sa daang tao palangga. Ang babae nga dili magbinyo magkalibang og lisog nang ka. Ako'y mangulit tao sa dalaga nga gwapa. Ako siyang gidigahan sa gugmang dili tugnan. Ako wala tagda kay pobre among pamilya. Pagbalik ko nakakutsi nagpangamay ang iyang mami. Ako'y nangulit tao sa dalaga nga gwapa. Ako siyang diligahan sa gugmang dili tugnan. Ako wala tagda kay pobre among pamilya. Pagbalik ko nakakutsi nagpangamay ang iyang mami. Malipadyon ang takna sa pagsubang sa buwan sa sidlakan aranggadyong dalaga. Maglalaki ta og sista, kitang tanan manganta. Malipadyon ang takna sa pagsubang sa adlaw sa sidlakan aranggadyong suwawa. Muadto ta sa baybay, manguha ta og lambay. Baybay akong nakita si Conchita. Dili taga dinhi Espanyola siya. Maoy pag-anhi kay magmaestra. Apan gidi malas kay gikidnap siya. Mga kidnapper na ngayo og ransom. 5 milyon kuno ang gikinahanglan. Ang mga kidnapper nahadlok na nagat kay ilang nasayran si Conchita Aswang. Ay pagkakapoy hindi magamalanghoy. Gusto sa pilong gilit
tigdangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kamumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Ang Bisdak Tambayan na Radyo FM. Numero 1 sa serbisyo publiko. Ataw, anak! Boy, hindi ba malalim tong sapa dito? Mababaw lang po yan, kuya. Talaga? Lalangoy ako ha? Eto lang. Lalim pala dito, ang lalim! Diyos ko naman! Sabi mo kanina ang babaw lang. Mababaw naman talaga yan. Kasi nga yung pato kanina hanggang liig niya lang eh. Ay! Okay kayo! Mayong adlaw kanyang taran mga kabista, mga Bisayang dako. Kamay namin sa Bisdak Tambayan Radyo FM nga mapapati sa online o sa internet connection. Asa kami matag kaninyong kalingawan sa inyong tanan sa mga programang among gipreparar ng mga musika, drama, istorya, discussion, mga katawa mga istorya o pag mga programa nga makahatag sa ninyong kalipay o kalingawan sa adlaw-adlaw ninyong pagpamati dili sa atong Bisdak Tambayan Radyo FM. Ang radyo tanang Bisayang dako sa tibuok kalibutan. Dili lang ninyo madungog sa atong online o sa internet connection ng radio ang Bisdak Tambayan Radyo. Amo rin tabalo sa uban na kini among radyo o ang Bisdak Tambayan Radyo FM ay para sa tanang mga bisdak na dako. Ug kami wala mag-on sa mga programa na among hatod diri sa atong radyo. Ang ubang mga programa kuha na mo sa ubang mga sources like internet, libro, sa newspaper, sa book, ug sa mga taong naghatag namin inspirasyon. Nga at the same time sa among gi-relate sa radyo para sa nga malingamos pamati. Maong pahimangno ang ubang programa sa radyo na among gihatag o gipaduhol sa inyo ay dili among tanan o dili kami tag-iya sa ubang programa. Unta, makahatag lang kami kalipay o ang mga istorya, mga programa among ma-i-offer sa inyo sa kalingawan at kalipay sa mga taong gusto mamati sa among radyo. Daghang salamat. Unsa bang radyo nga pamati sa internet? Of course, Bisdak Tambayan Radio FM. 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 Bisdak Tambayan Radio FM.